mga binati og minahal kong matalumnon. Okay. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo dire sa lungsod sa Matalom, welcome ang tanan nga mo invest og business dire sa mga lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor nga ganahan magnegosyo dire sa mga lungsod. Okay. Og kasi ganahan mong mga taon mong mga himo mong mga mall charot og ang mga groceryhan, mga supermarket. Ang lungsod sa Matalom nag-andam og mudawat sa mga investor nga ganahan magnegosyo dire sa mga lungsod. Okay, ako manghinaot nga mo sanong mo og mo susuroy so lang ang lungsod sa Matalom sa inyong mga business. O ganahan mo magnegosyo, welcome mong tanan dire nga mo invest og business. Okay, gabi na guys. Napahaw man. Okay. Balut. Balut. Okay guys, katong ganahan musuri pod sa ato ang Matalom Boulevard. Welcome mo tanan ngadto nga bisita kung unsa kanindot ang ato ang Matalom Boulevard diri sa lungsod. Guys, today is Sunday, September 25, 2022. Palit mo gulot guys diri sa 7-Eleven Matalom.